Ania hiro sa siri gikan pa yung taon sa kabukira. Di amaday daghan dari kuno. Inyo makiguban-uban. Pag hinay diya ma-slide kuno ka. Hi guys! Ako na pod ni si Terverse. Karong adlaw, Merkulis, September 1 na. Hala, gatod. Pila lang pod ka buwan hapit tagpasko. Nga. Kuha na guys. Nga ni ang purma karon mura kog karang may karaang tawo. Ang hamkos kao ni pura may kay ato kos basak. Mga uguhot. Nga, karing ang naong. Nagputi-puti ni kaya naggibutangan og karang may sunblock para ni pagtong. Delikado na mga pagtung na sa matukog kamaot. Ano mo angay na barok na. Muha kog uhot kay ang ibutang sa buwak. Kato ang mga buwak ng ibutang sa kaang. Kay kuan. Karang nay. Nagkaroy na ba mo kay pang bitok. Maginiwang. Lainon. Agang trabaho sa garden. Di sa ko maguna karon kay ning bunag pag uwan ganahang buntag ar kasuga. Unsa lainon man maguna og kuan. Basaag ka nang naijuta, magpilit-pilit, di ka matulin. Wala mi. Sunod adlaw na pag kumaguna ka nang muinit sa pud ba para iniguna. Karang nagkuan, maglagiti. Kung ikaw undoy, mangitag asawahon. Pili agad jud undoy ang buhulana. Ania si Rosos Pandan, gikan pa taon sa kabukiran. Kaninyo makiguban-uban. Ay, kuguti. Lami inis buwak. Ay, buwak dan ni. Manambok. Ang buwak lagi, nagikaroy. Lujong ka ajo, humurag ajo, gipang bitok. Tambag sa mga uhot, kuha sa buwak, vitamins, ganahan sila dani. Vitamin C. Lipay nagbuwak dani. Iye, wa man day dali. May natang buwak. Ay, salamat, tiri. Kaya mo kong kapatambukan. Kaya buwak, kung di na mo atimanan, di na mo mahalun. Ayun po, sis. Mura na pa na sa mga baji, o ka nang nai. Di atimanan sa mga laki. Aw, bijangan ka ng mga laki. Kanang buwak, mura na pa na, o ka nang laging baji, lagi nga na nga. Kung di na ka-atimanan si Muya, parang iban, duwa lang makaskilid. Di na ka-apasin-pansin, hindi. Oh. Mula hutay pa ba di naman di. Mura po na sa buwak. O agbuwak di na mo atin manon. Di na mo ubot ang aking ani. Fertilizer. Murang maitong sis jud. Patay murang kinahanglan jud ati manon. Hindi ah. Di manon jud nato. Sakto na ni Ken. Sakto na ni. Uri pa na kay go. Mubalik pa ko. Agoy. Agoy arap ka ta. Bagli na gagron. Agoy. Ania hiro sa siri. Gikan pa yung taon sa kabukira. Di amaday daghan dari kuno. Inyo makiguban-uban. Pag hinay diya ma-slide kuno ka. Aray ko na slide lagi ko. Hala di ko katungos ako rin. Ayo. Dahil nabug-ang dari. Dahil nabug-ang. Sige ko. Ni kung dugangin na squad. Ni, on. Kaba mo si bungo baro mo madugmo. Kani, kuan sila igsuon man ni sila. Ni ikut-ikut mo din sa unay. Mani. Unsa ni nay? Danggan. Danggan. Karang niwangan ri. Naibuwak si nanay nga duplikara dia. Isa ning pinangazo ni kuan. Kagawad, Bonifacia.
Gino. Yung silingan mo ito, kagawan. Ano nak may umang kuan niya? Nanay, nakaro ilagay ni siya, nanay. Malawas ka pa na kagibubalihin man. Mana ha mo na? Pero na angay, basa ka adyo po. Hindi ano ba? Hindi nalaw sa init. Silong ka naman eh. Pati yung biblikara. Katire! Oh! Nagsabigan ko tubig, Katire. Ang tutudo ah. Ang sabi. Karami. Katire, wag tutuloy, Katire. Bitaw. Lagi ko dyan. Huwag magdabkin. Wag good wag. Iwa magtutulo akin. Nagkat-kat na nagkabang dahon ay. Uod lagi Kat sa uod. Ina, kinuha. Batasan din yung utod. Tutukin. Ito niya na. Tutulo akin. Ito niya na. Ano yung kuan na diga? Dahil akin kay suko. Tutulo akin. Tutudo ah. Akin lang. Be, hala, arabat ka kakaadyo na eh. Akin lang. Akin. Nakadako naman ah. Ano? Nabudol ni. Iya, pwede ko. Dalian man. Likit. Nag-inusara ni si Zangawa ni si Zay. May kauban. Kauban. Uy. Atin yung balhina na eh. Ladar na to ah. Ang gahi ang magbutaan, huhuulam ni Nay. Hindi mo katapon ni. Ha? Namaris delisu. Kan di sudah kapit kita ilubong. Mutur ka mana? Di naman ni ma. Laos kayo mag... Sige na magwan-uwan. Nah, ibutan lang sa kanya. Dara na ibutang. Nani? Ako anday si Danay. Wadis tayo gabatakan. Humuk. Dali na, sinapang na to. Humuk kita ilam na. Mati sila nanambot. Humuk lang. Lolo Kek! Diyan na guys. Ang ipatang taristaplin. Duha man ni sila at bang kaya bagasar speakers ta. Adto di siya mo dako. Kanina mo na kang hilak-hilakan sa una. Katong naigi kawatan. Wa gad mo sa linsing na hantod karon sa na lang makatuig. Wa gad mo sa linsing. Sa una di ni nga ni itang kulo. Murag to sa pink. Sa karon nalain man. Green na. Diyan na pink sa tinga. Mo na kang hilak-hilakan katong nas video ni Ate Clodelisa nga naghuhilak ko kay kawat tagi sa lensing hantod karon na mo sa lensing sarad sa kabuk naglaod na siguro na kani may katililan bago ning gibalhin pud daga sa kasilyom daga sa kani mo nagkatililan nga hinatag kani sa na naghana to ang ipangdugangan. Oh, ipangbalin itong nis manok. Sabi mo na na. Itong ada ko doon mas likod. Itong video naman gamay mo. Mga pag manok na. Mga gabi-gabi. Luwi naman ka sana kay kat sa ud. Gamay-ramay na salin. Kari mga mamords ring gabi-gabi ha, mga mamords. Ha. Kara pod, mga mamords na pod na. Katililian po ning hinatag. Kani katililian gihapon ni. Naning mamords na na hala. Nalaos lagi dublikara nay. Na dublikara. Hindi naman maintan ng bubag tubig. Tawag nila ni Heart of Jesus. Ang tapan, mura na sila no. Duha na sila kabuok kay dapat isa dagi balhina na. Gabi-gabi gahapon ni nga boss nga ning gabi-gabi na may putik-puntik. Duha na po ni sila kay dapat isa gibalhin. Ha. Maura to guys. Nahaman ako pamalhin sa mga buwak. Malipay na itong mga buwak kaya nabatangan na sila vitamins. Agbanda naman ang siguro. Diyan mga buwak nga
Ibang tanam sa kaang napasagdan ha. Mauto nang gikaroy. Luosan ba tanawon? Mura gid gibang bitik na. Ug sa tao pa mura gibitik. Muna. Na manajab ko sang buhat. Agaban ang ipang zagjag. Unsa gipulihag tambak lain kay agaban dagi pang bantekan merek ilaum. Mga luoson jud. Anza, kuan day guys. Salamat sa inyong suporta anza. Sa katong naay wa para ka subscribe. Subscribe lang pod mo. Izawat pod balag hapag ang subscribers. Makaabot kog 100,000. Salamat sa mga tawo nga di jud mo lakta og tanaw sa ang pahinumdum. Grabe salamat ka sa ninyo. Kay dako na jud ang tabang na magpalit ako sa ang kuan, maintenance, daghan ako yung palit. Kapalit na jud kog dugang sanggalat ug sanggatoy. Unsa makabayad sa ang check up lagi nga na kay namo ko check up. Karon na man jud ang check up. Unsa, siyempre magkapalit ko dari ko asbay pagka nila sa nagtatay. Unsa, maora to guys. Magkita-kita na pata ugba. Puhon, maloy Ginoo. Ugba puhon ato na focus garden maguna kay agang gunahon na to arapang nakaaw pa matiwas. Daga pa ko kazug kuwang. Aha pa tong pang hagbason tong mga batong nga patay na. Unsa, magkita-kita na pata ugba guys. Bye-bye! I love you ninyong tanan nga nagmahal na ha. Bye-bye! See you on my next vlog!